Oke. Bisa ka? Isa ka na rin. Wow. Biar gusto nga no. Wait, patuwang ko na. Wait, sakay picture sila ko. Oh, biar lah. Nah, ini kayak. Oke, sakay ka. Balanak lang. Tinarag balanak. Oh. Hadlock tagngon sa iring oh. Say mo na. Sige, ikog. Sige ko no. Lako yawa. Kumo kaya? Kaya mong gulong kuan, bukog oh. Okay. Plastic para hipuson. Ulo dito dyan. Ulo, ikog. Okay, ulo. Okay. Okay. Halin. Okay, good. Dito na freezer. Kakusog sa ulan. Sige, pata-pata. Sige, oh. Okay, sige. Nigpisa. Kato lagi itang kutsilyo. Yato na dyan yung mga bata. Yato na sila niya. Kato na nila. Gihap. Ulo yung mga kalikot. Bakit? Ikaw. Maano ko dito? Tungalang dito. Kaya ko lang. Hindi na ito matay. Ito na yung iyong pamatay. Iyok pag ipinuho. Hindi na bawa. Galiyo pa man gino. Dua oh. Wala kita nagtulog sa gusto ko pagkikira na ko. Ano ba? Tanaw mo ko naman, talipod mo ko. Oh, ga. Sunod din na dagong isda kay gamay na doon, dako pa na doon. Kaya pag hindi na ko ikan dako. Doon mo yun. Siyete yung kayo kakuha na. Padul mo yun nila na rin. Di pa buto yung mo diyan ang kunya na nakalingan. Kala di na dapat nakuha. Ha? Itakil. Kapon panahurot na ko prito. Oh, nana ko lai. Mo tagot lai. Mo ba? Yes. Tunga na kaya ang katunga akong bayaran. Dako, wag Kaya ni sarong. dako nila. Ha? Hindi ko ito sir. Dihok. Isa. Isa. Kusog kay ulan isa. Isa.